Hello guys, tingnan mo. Uda kay mamatron kami di uda ngani. Adi ako mga tulay uda. Uda ngani mamamatron kami di. Asya ito di lugar ito amon ha. Yabong kay baha kay taob. Taob man di uda. Uda tira mga balat. Uda ko mamamatron. Uda mamamatron naman. Udah masak kan ada ako balay diti. Kahit nagugutom kati asok na ako. Oh, pai. Kabay. Paupay nga patron. Adi man ito oh. Adi man ito nga masag nga mga paborito. Yan na pala ito ante nga pagkuan ng tubig. Kasi ito mga paborito. Agido ano humbang ang ginarasahin. Agi pa paborito. Udaan udaan pasayan. Agido ang latik. Ang latik tapos ang kurukod. Agido ang paborito ko. Udang hanian kuan dito an humbang ang agido girarasahin. Sus ba ada atas an lumpia. Udaan masag nga lago. Ay girarasahin. Udah kayak dari pato sa era salo. Adto dito ang dagat nga ang damo kay taob ang nga mahulos siya. Udah ito kareres sila kung man pinamatron di hayabong matron ni wanita. Hulus na akong siki. Udah nahulus na naman mga siki. Udah kay dagat kay taob na. Hello guys, udah ito susing kaayos kad man di udo. Udah bagagod ako ito anga kay udah kadira para kita dagat. Adugod kami hakuan minarog adugod kami barangay. Puro dito to na din uda. Pag isugod dito ako na agian ito. Sus diri kito maagi kay makaradlok ito. Badaw. Sangalit damat at pasalamat na wala kini makaukoy sugod din. Uda mamamatron lak dito asok kadlaw dug. Ako lumpia ko. Hindi tahong nga lumpia. Buwan na lang ni Marina kayo. Kaya man ang buwan. Aw di ako maakam. Hey, di ba nag-iinik sa miya? Dapat mag-schooling ka na ito pagkakuan ito. Tahong na lumpia. Dapat nga ginasulahan po. Diri ka rin eh. Di ba? Pero tiya sa nagtrabaho. Oo, ada namin true, cashier. Kasi ako okay nga ni. Ang nga ni nga marit kira mag-ano? Awrit kira ka na. Mag-first casting kami po di asawa. Udah guys, may dera di dia baboy. Hamni pala ito. Kaupay oh. Baboy. May dera oh. Tapos may dera abuhan. Asya tutuso di sa samar. Udah kadamot ko an kay kusugit kalayo. Ada naghulutuhin humba. Udah tapos itira ligid udah may tubig dagat. Udah ito. Sus kaayos la udah. Kakuanit aton mga kasi mga kababayan nga nagaanto sit sugahin nga mga kamutang pero guti lang irabanay pero mag-upay ang pagkahaon. Grabe bilib ako.